everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Dili mahimo kung may pagtugot gikan kaniya. Bahala na. Tuloy ko sa kwarto kaya doon ako siya. Dili kay mahimo, sir. Di ka magkapugong na ako. Katabang ka lang, Andre. Masod ko. Dili lagi mahimo, Ay, sir. lagi pag-alino. Agay! Agaray! Kiwak ni ko sa panuway. Are ko, sodo na ko ang kwarto ni Miss May. Salbahis umisirit yun. Oh, nako. Unsao na lang. Tuar ba sab dito si Franco sa sulod. Mag-abot man kadto sila dito. Na, magkagubot na pud ni. Ay, dili ni mahimo. Agpason ko siya. Sir! Sir! Oh. Sir, hunong sa, sir. Hunong sa, sir. Ngano naman, Sat, ha? Ayaw pagkita problema, sir. Ay, Sa problema? mangita ka mo problema, sir. Ay, dili man maayo ning imong gibuhat, sir. Misulod good ka. Bisag wa ka hatagig pagtugot. Gusto kong makisulti kang babes. Kasabot ka? Oy, kun may mo ni tuyo nimo, puyo, paabuta. Miss Babes. Oh, ngano ka man ang inday? Ay, miss, nang imong uyab nga si JC. Unsa? Kasamo ko na niya. Papahawaan ang. Namugos man gani. Gitukmod pa ko. Unsa? Gawasa lang, Miss Babes. Aron sa ingon ba? Mag-istoryahan na yung magmayo. Franco, Aron di na ka magilak. unsa? Idla mo ka kanatawa na. Pero, badlungon lang. Okay, sige. Gawsan ako. Pag-uli lang mo. Aron di na ka mag-goal. Unsa? Thank you nga nagawas ka, mga babes. Unsa pa may atong panagsultihan, JC? Well, aron singon niya na pasabton di ka. Nga, katong babae nga kuyog ba na ako nga yung nakita dito sa restaurant, ako lagi tong staff. Oh my God, JC. Dako na ko, uy. Ayaw na kong isod sa imong bulsa. Og nakaila kaayo ko nimo, JC. Babes, I know. You love me. Yes. Love di ka. Pero papas na. Erase na ang tanan. Og tungod sa na nimo, JC. We can reconcile. Ha? Mag-ulit, ha? Lisod na. Kay gisakitan ako, JC. Sa makadaghang higayon, imo lang kong gibuang. Sa makadaghang higayon nga ikaw ni Saad ka, nga ako lang. Pero unsay nahitabo? Naalang gihapon ka sa laing babay? Asa ko to bag akong pag-antos ni mo, JC? Ha? Promise. Ha? Another promise? Sorry na. Pero dili na gid bada. And please, ayaw na kog samok ka pa. Hatagi na kog kalinaw. Mahimo ba, JC? Babes, Makalakaw ka na. di ko mulakaw. Kung di ka makigbalik na ako. Nayabag ka? Bahala ka. Basta ka di ko mubiya o dili ka magigulin ako. Nabuang ka na gyud. Okay, you can call me whatever. Okay. Whatever you want. Call me. JC, Nakadungog ka? Namugos kayo nga makig-uli kang Miss Babes. Basag di na sila na. Pero, nakakita gid ko mismo ay. Nga doon ay laing babae ka na si JC. Ha? Mao ba ng inday? Kita lagi ko. Mao nang makaingon gid ko nga baga gid og naong ka ng tawana. Salig lang siyang dato. Mao na din ha. Ako kay Miss Babes. Di ko anang klasiyas lalaki oy. Kay, nako, makonsimisyon lang taniana. May pag manguyab siyag driver. Sama nimo. Bita sa tanimuan. Ngisi oh. Smile sa tanimuan. Bitaw. Happy ko, happy. Happy man ni. May pagmanguyab siya sama ni mo, Franco. Kay labing siguro.
Matinod-anon ka. Oh. Kung honest, seryoso nga mahigugma. Kana si JC, ay duwaan lamang siya. Wa siya maayong kaugmaon niya ng tawhana. Kung magminyo man gani ka na sila, layo rang usa ka tuig, magabuwag ka na sila. Kagang ilang kaminyoon. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oo na. Ang kagyo nila kami yun. Pero, dali rin po sila magkita ipuli, di ba na? Unya, mayo di ka na. Okay rin na hindi eh. Aram kitilaw sa lain-lain portahe ba, di ba? Lami. Kung dili ka mo gawas, biyaan ti ka dire. Mubalik og sud sa kwarto. Babes, Busa lakaw na, JC. Dili na ko, JC. Dili na ko. unya kinsa mo kaning mga ipuli nako? Ha? Naidagan. Ya, matrang. Kinsa mo karon? Dili na kinahanglan pang may baw kag kinsa. Di mo sa ko makatugot nga may tabo na. Unfair ka, JC. Balag. Unfair. Basta kay di ko musugot. Musugot kag sa dili, ako ng buhaton. Diha ka na. Unsa ba buhi ko? Di ka makabuyan. Di ka buyan. JC, gisakitan ko ha. Buhi ko. Unsa ba? Di lagi. JC ba? Hey, sir! Oh. Ikaw na sad. Mahal ka ni Miss Babes. Ayaw siya pasakiti. Unsa? Ayaw siya pasakiti. Hinoon palamiin na siya. Oh. Wow. Nimalay. JC, ayaw paghimo ka gubot ha. Gusto ka nga ako naging manawag og pulis? Aron ipadakop ti ka? Ha? Kuan lang. Ang iyo ko, sir. Ha? Ayaw siya pasakiti. Storyalo mo. Bida mo na pahiro-hiro kado. Pailaptanon kay kado. Di mo pa hero, sir. Bisan ba yung lantaw lang ko dire? Mabad lang yung kung imo siya pasakitan. Milom. Unsa man? Dili pa ka mulakaw? Bida. Okay. Okay, lakaw ko. O lakaw na! Buset. Wa pala ko magpugong sa kung karing tinggal gipusil ko na kadto si Franco. Papiliun ko siya kung sa armas kong gamiton. 45, 9mm, 380, unsay gusto niya. Pero, murag si... Babe, sugot na yun yung pagpagkigbuwag na ako. Kaya doon, nagpangayon ako pa sa ilo, okay na yun, makikuli na ako. Pero karon gahi na kayo. Unsay hinungdan? Kisay gisaligan. Si Franco? Oh, come on. Bili ko makatuo. Ay, salamat intaon nga may patuo. Ugwa pa, siguradong magkagubot kayo sila. Musukol na bagit kinis Franco. Nakakita ko ana sa dihang nagka-inkwentro sila. Bilib sa kuning Francohan ni. Kung mahinayak, di pod mahadlok. O makamao man pong manalipod siyang kaugalingon. Pun ang baso, Franco. Pun as bino. Bida. Ipadasi mong gibati. Pasag diragod ko. Bida. Init kayo mong gibati, di ba? Sobra pas init. Pabugnaw na to na. Away tati ka. Unsa? Mukanta ka? Ako'y pobreng alindakaw. Sa huyuhoy gianod-anod. Nangitaog kapanibaan ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Kung ako ang papilion sa kasalog taban-taban, gusto ko ang taban-taban kay way gasto ang ginikanan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.